tanan mga igsuon ko diha kang Kristo. Karong buntaga atong hisgutan dinhi ang mahitungod sa bunyag nga Katoliko. Sa Ebanghelyo karon atong mabasa nga si San Juan Bautista na munyag pinaagi sa tubig. Unsa man kini kaimportante sa atong kinabuhing Kristiyano? Ang atong klase dito himuwa sa St. Joseph Parish, Mabolo, dinhi sa siyudad sa Sugbo, inabagan sa Cura Paruco si Padre Lito Puno. O karon, ania ang magtutudlo si Igsoong Socrates Fernandez. Kini si Sister Consol sa Daughters of St. Paul. Kining puntuha pag ingos Ginoo na una bunyagi walihan una para nas magadagkong ganao. Pero ang atong pamutana, apil ba sa plano sa Dios alang sa kaluwasan ang gagmay mga bata pinagi sa bunyag? Ang tubag, apil. Tungod kay diha sa San Mateo Kapitulo 18 Versikulo 14 na iyon ang atong Ginoo at tugutig ko sa pag basa na ini, ingon ang Ginoong Jesucristo, dili kabubuton sa akong amahan na naa sa langit, nga mawala, bisan kining mga gagmayng mga bata. Kasi pong si Ginoo nga, dili siya gusto nga, mawala bisan kining gagmayng mga bata. Muna nga, kung ang mga bata, mawala saan, nagpasabot nga doon na sa remedy, doon na sa paagi pagluwas niya ng gagmayng mga bata. Ang ilagong pagkutana mao, Brad, doon na ba di mabasa sa Biblia nga doon ay pruiba ba nga na-feel pagbunyag ang mga gagmay ng bata? Doon na ba? Walang tingali ni mamatikdi o mabasahe sa atong mga inigugma ng mga ekso. Niya sa unang suwat San Pablo sa Corinto, Jes, Dos, o niya tugong ini sa Exodus, Kapitulo 12, Versikulo 37. Matod pa rin sa 1 Corinto 10:2 na yun ang Ginoo pinagi ni San Pablo. Kaya ang Diyos, pinagi ni Moises, nagbunyag sa Israel. Pinagi sa dagat o pinagi sa panganot. So, during the Old Testament times, nga ang Diyos nagbunyag sa mga Israelitas, pinagi sa dagat o pinagi sa panganot. Na, apil ba ang gagmay ng bata niya to? Apil. Suma sa itong mabasa din sa Exodus, Kapitulo 12, Versikulo 37. Gingon nga, dito sa kamingawan. Ito man to sila sa Egypt. Nga, nigawas sa mga Israelitas. Matod pa na sa Exodus, 600,000 ka mga lalaki. Apil ang mga gagmay ng mga bata. Apil ang mga babae. So, kadtong gibunyagan sa Ginoo dito sa kamingawan, apil ang mga bata. Pero unsa magyud ang dakong katarungan ngano nga pabunyagan ang gagmay ng mga bata? Ang katarungan mao nga kadtugong una na itong ginikanan nga si Adan o si Eva, gisuluban to o gracia divina. Karapang saput nga kalagnon nga sila gisuluban si Ginoo gracia. O pagpakasa nila, nawa ang mong gracia o kining kahawang si gracia mitakod sa tanang tao. Sa ito pa muna ang ginganlan o original sin. Salang ang panulundon. Naabara sa Biblia? Naa. Atong mabasa din sa Pagbangutan or Lamentaciones, Kapitulo 5, Versikulo 7. O niya Salmos, Kapitulo 51, Versikulo 5. O niya naasad sa Roma, Suwat San Pablo sa Taga-Roma, 5, Versikulo 12. Matod pa ni Mias, ang magsusuwat ng ingon nga ang among amahan mo'y muog kadautan o nakapanunod mi sa ilang mga sala. Nakapanunod mi sa ilang mga sala. O no sa man na magsugod ng sala. Diha sa taguangkan sa inahan. Nasa Salmo 51:5, diha sa TEV, Today's English Version, when I was still in the womb of my mother, I was already a sinner. Diha pa ko sa tiyan sa kong inahan, daan akong makasasala.
Ngayon sa manang sala. Kaya ang sala matod pa, sin is the willful violation of God's law. Ang sala mo ang paglapas sa sugo sa Ginoo. Kung sa may nalapas ang bata, hindi pa man ka mo mamalikas. Hindi pa man ka mo mamabaka. Dili ka na actual sin. Dili ka na sala nga gihuna-huna o gipamulong sa bata. Sala ka na nga mitakod gikan niya dan og iba. Mo nang ginganlan og original sin. It is not actual sin. Dili na sala nga gibuhat. Dili na sala nga violation of the law. Sala ka na nga mitakod sa kalag sa bata. Og naa ka na sa Biblia. Diya sa libro ni Job, Kapitulo 25:1-4, walay tao nga limpyo nga natao gikan og babae. With all the exception of Mary, no? Nga si Maria na higawas. In view of the fact nga si Maria, God, gipili matong daan. Nga sudlanan sa atong manunubos. Muna nga si Maria, gipuno daan sa grasya. Dito pas taguangkan sa tiyan ni Santa Ana ang iyong lahat. Pero all the rest, gawas ni Jesus Cristo o gawas ni Maria. Kitang tanan, nataptan yan ang original sin. Na unsa may gi-prescribe, unsa may gitudlo sa Ginoo nga makakuha sa salang panulundod. Mahambo niya. Kasi nagsulti niya na San Pablo, no? Nasa Efeso 5:26. O nasa Ebanghelyo sa mga giaso ni San Juan Kapitulo 3:5. Ngayon, San Pablo kay pinagi sa tubig, uban ang pulong, kini makakuha sa atong kasalanan o makapabalaan ka na to. Kini makalimpyo o makapabalaan. Unsa man ang sakramentuha na dunay tubig, dunay pulong, o dunay pagampo. Baptism. Bunya. Bunya si Jesus, mingon. Gawas ang tao, matao pag-usap, ipanganak pag-usap, sa tubig o sa espiritu. Dili siya makasulod sa ngingarihan sa Diyos. Bunya, unsa may kahulugan na ng pagpakatao pag-usap, sa tubig o sa espiritu. Bunya. Si San Pedro, naghanay niya na, nasa unang suwat San Pedro 3:20-21. Nga, matod pa ni San Pedro, pinagi sa bunyag. Pinagi sa tubig nga nagkahulugas sa bunyag. Nakaluwas sa mga tao. O nga, ang bunyag, apil ang bata. Kaya nga si Jesus, gawas ang tao magpabunyag, dili makasulod sa ngingariya sa langit. Gawas ang tao matao pag-usap sa tubig o sa espiritu, di makasulod sa langit. Na, tao managisgutan, apil ba ang bata, anak? Apil. Ay, kung ina nga ka ng baktin, dili na baboy. Ha? Ster, ka ng baktin sa inyo, dili na baboy? Baboy, yapon. Pero baktin ba lang? Muna nga ang bata, tao sa nga. Bisan ang bata pa. Kaya ang nakapataw sa tao, moment ang lawas kung espiritu, lawas ang kalag. So, apil ang bata. O gatong di saysay na sa unahan nga ang Diyos, nagbunyag, apil ang bata. O mao nga si Jesus, nagingon, ayaw pugnge, kaya paduol ka na akong mga bata. Kaya alang sasama kanila, ang ingharian sa langit. Wa magingon si Jesus, ayaw bunyag yung bata. Tinon ingon si Jesus, ayaw ninyog hikawi. Ayaw ninyog pugnge ang mga bata, nga ipaduol nga rin ka na akong. Saun sa mampaagi nga mga bata, makaduol kang Jesus. Pinagi sa bunyag. Nga naman, ya sa Galacia 3:27. Ngayon mga si San Pablo mga igsoon, nga pinaagi sa bunyag, kamo nagsulob ni Kristo. Because of baptism, you have put on Christ in your sight. Sa ito pa pinaagi sa bunyag, nagsulob kamo kang Kristo. So, the opposite to that, wa kay bunyag, wa pa ka magsulob ni Kristo. Sa ito pa, kung ang bata, wa pa'y bunyag, wa pa siya makasulob ni Kristo. Muna nga ang simbahan. With all the inspiration of the Holy Spirit. And as I said, based upon what is understood in the Bible. Na ang mga bata, tungod kay naduhig sa sala nga panulundon, apil sa bunyag ng mga bata. Oya, ang karaan kayong kasaysayan, History of the World. There's a World History by O'Brien, page 144. From the earliest days of the church, infant baptism was already practiced. Though it was known only until the 4th to 5th century. Nga sabi ni Saya, pasukan sa unang mga adlaw sa Kristyanidad,
ibansay na ang pagbunyag sa bata. Diyan na lang ni madungog pagayo pag ika pagabot na sa mga ikaupat kagatusan katuig, human mo saka ang Ginoo sa langit. O sa mga inigugmam nga igsuon, atong natubag, nga doon na ba tayo mabasa nga ang bata ibuot sa Ginoo nga bunyagan? Doon na. Kanang paingon ni Jesus, unless a man be born again, by water and spirit, he cannot enter the kingdom of my Father. Sa Griego kana, tis, no? Kining puong na tis, sa Griego, everyone. Everyone. Sa ito pamatag-usa, apilang bata, apilang babae, lalaki, apilang idarana. Muna mga igsuon, that is the very core and essence why the church baptizes infant. Tungod kay, ang makakuha sa salang panulundun, maong bunyag. Og kanang bataang, wa pa mabunyagi, wa pa makuha ang salang panulundun. Dili pa siya anak sa Diyos. Dili pa siya Kristiyano. Dili pa siya sakop sa lawas ng mistiko ni Kristo na maong iglesia. On the other hand, doon ay mingon nga, oy, di malanin na mapubunyagan ang bata, Brad, amo malanin ihalad sa kining altar. Amo malanin dadon nga to simbahan. Ihalad na mo. No? Ang ilang basahon, kining Lucas, Ebanghelyo nga giaso ni San Lucas, dos, kapitulo 2, no, versikulo 20 nga to sa 21. Nga ang bata nga lalaki, gidalangan to sa altar, gihalad, human sa walo kaadlaw ang iyang panuigon. Pero kanang maong paghalad, usa ka nakakustumbre o balaod sa mga Hudiyo. Pero ang balaod o kustumbre nga gitudlo ni Kristo, dili man halad sa altar. Ayang kustumbre ang gihatag mao, bunyan. Gawas ang tao, ipakatao pag-usap, pinagi sa tubig o espiritu, dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Nagtuo ko nga natubag na to ang unang pagsupak. Pero nga, atong tubagon mao nga, kining modus, kining paagi pagbunyag. Namatod pa ang paagi pagbunyag, kinig yung pagtusmaw. Gano'n man, kay kinig yung bunyag, gikan man sa Griego nga baptiso. Baptiso. O yung namatod pa nila, those who study Greek, baptiso in Greek means to plunge into, to immerse. But I beg to disagree with them because that is only one of the meanings. Kaya ang baptiso, nagkahulugan na sa paghugas. No? Paglimpyo. Paghugas. Pagpahunob. To be soaked. Pagpahunob. Ngunit ang atong mabasa riya sa San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 4. Gisgutan ang pong baptismos, baptisontay. But the mere meaning is paghugas. Matod pa ni Jesus, ang mga Hudiyo, kung gikastiyanggihan, una mukaon, manghugas sa ilang lawas, ugusab, manghugas sa mga ginamiton. Ya kanang pong hugas niya, ang pong gigamitin na baptismos o baptisontay. So, ang pong baptiso, not necessarily means exclusively immersion. May mo siya ng pag-